Bayanihan Cebu Field Center nga himong quarantine facility sa mga COVID-19 positive nagkuwang og mga materialis. Apan gipaningkamutan gihapon kini nga human karong Semanaha aron kini na maggamit. Ani ang report. Gi-overtimean sa mga tao ang pagtrabaho sa Bayanihan Field Center aron magamit na sa mga tao nga positibo sa coronavirus disease sama sa mga asymptomatic sa Barangay Luz. Doon na higdaanan sa mga COVID positive diin tapad-tapad sa usa ka area. Naosay mga comfort room nga ilang magamit. Doon ay duct pipe, mugna sa GI sheet nga kaagian sa hangin. Due to design, giusap-usap nila, so mao ni karon ng sitwasyon na to. Supposed to be before is fresh air lang atong ikuan, but now they are trying to consider air condition, something like that. So medyo madugayan. Giangkon sa project architect nga na problema sila karon sanglit wala naman unihid ang mga materyales. Hinuon natapos na sa 95% ang Bayanihan Cebu Field Center o posibleng maggamit na kini kung matapos karong Semanaha. Ang amuang problema gid ni is material availability kay most of the hardware manggod nagsara karon. So lisod siya gukod gyud ba. However, we're trying to fasten sa construction track na to nga within this week magamit gid siya. Samtang gipaniguro ni Architect Osorio ang mga tao nga nagpuyo haduol sa facility tungod kay aduna kini filter nga kaagian sa hangin ug limpyo na ug luwas na kini kun mogawas gikan sa facility. Ni gawas ani sa hangin, nakahepa filter na siya. So no need to worry sa mga neighboring nga ma-worry mo sila nga basin niya, uy, ang hangin na gikan na ba nagnaikuan COVID. Gifilter na siya. Ang Bayanihan Center diri sa Sacred Heart o salangnis sa mga quarantine facility nga gitagana sa dakbayan sa Sugbo ug ila ning gipadali sa pagpatrabaho aron magamit gumikan usab sa nagkataas nga kaso sa COVID positive diri sa dakbayan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.